Tulo ang bagong namatay sa Negros Oriental gumikan sa komplikasyon sa COVID-19. Sumapa sa taho sa Provincial Epidemiology Surveillance Unit. Duha ka mga ang nakalas mao ang magtiayong senior citizens nga taga Barangay Banila, Dumaguete City ug laing 79 anyos ka babae nga taga Barangay Panglayaan, Himalalod. Ang 90 anyos ka babae o 95 anyos ka lalaki na landig sa pribadong ospital sa Dumaguete City gumikan sa gihambi ning balatian na panagpositibo sa virus. Sa laing nga bahin ang Negros Oriental, ikaduha sa Bohol nga dunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa riyon. 81 ang bag-ong nagpositibo nga natala kagahapon. Tungod niini miabot na og 3,015 ang total cases sa COVID-19 sa tibuok lalawigan og 81 nini ang nakalas, 2,331 ang total recovery samtang 603 ang active cases.